na ako isa ka BFF. Uy, akong pauban nun kaming duha mga tumi sa birthday party sa akong amiga na mga pating dato ka dito sa bukid. Akong dayalan, di. Ay, kadugay ba, uy. What man yung ring? Ay, out of coverage man. Uspan di. Ay, salamat. Gitubag na gyud. Yun ang palibhag akong marimar. Nitawag yun akong BFF ay. Hello BFF! Kumusta naman ka? Wait! Buwan ba? Pag-ready din ha, kay manguban taron. Mga to sa birthday party sa akong amiga. Katong sa bukid ba? Itong ilang sa house. No! Kay ready na jud kaayo ko no. Ready na ka-outfit na kaayo ko. Kala kay on the go gyud ni karon. Kay mga magbambam jud ay tani. Don't forget ha, dating gawi tayo ha. Ang atong mga shoulder bag, ng atong mga sudlan sa atong mga bring house. Siyempre, dating gawin. Ready na kaya ko mga cellphone ay mga cellphone na to. Okay, unsa naman? Let's go, girl! Okay, bye! Sige, bye! See you later! Mag-ready na dito. Ay, parulong na gyud mi sa among kumbera. Bye, ma'am! Ay, ready na kayo ko sa podcast. BFF, I'm coming na. Ready to eat. Oy, BFF! How are you? Oy, kumusta? Uy, kapapos akong BFF. Ay, syempre. Ay, sumatong. Oh, syempre, ang atong dating gawin ng atong mga, ay, sudan na bring house. Ay, wow, Naka-save na ni Chef nga. Ano din ni Chef? Pangkumba na. Ay, syempre. Ay, mo, mga na-adjust. Ay, ha? Kung di atong dating gawin, ginasudanan din sa mga bring house. Unya, problema kay ko karon. Kay ang akong driver, uy, naunsa man, ihangyo kay naalay siya ka day. Ay, sus. Tapos bawa tayo, ranger nga sakyan dyan. Ano, wag yun, mag-ni-ranger yun, taan ka na. Sige. Ay, okay lang. Mag-commute ako eh, para mapil ko na. Unsa di ay Unsa na mag-commute, Unsa bitaw, feeling ako no? mag-commute. Kasi Bitaw. na pagsakay sa itong service. Tama, ganoon niya. Unsa man atong sakyan to, payong-payong ang tawag. Ano sa payong-payong? Close cab na lang. Ah, sige, puskap Ah, na lang. kasi kung sa ilaha ko, mapayong-payong o close cab. Hindi ko na ito yung gwapo. Ay, Sige. driver. Driver, Siyempre. Tara, let's go! Let's go. Sitwasyon natin ay ani. Wala ko. Kinuha ko, di paningot na ta. Nag-driver ni Lagot sa kuha na itong driver ko. Ay, ginuho ko. Mag-date-date na. Ano mo kung ipa-date? Doon karong adlawan imong driver. Ay, naan na siya. Ay, salamat. Kaniman. Ay, kani kay gwapo ang driver. Naka-shade of Mama! Ikaw yung tapos sa driver. Ay, sige. Ay, kagwapo sa driver. Ay, sir. Inatog mi dito sa kanto kuan sa Apiki, kanto Apiki, naghatod ka? Away, bigli na lang. O, sige. Ay, ako nilikod ako daman. Nagablang ako muna sa mayro. Ikaw kayo. Ngawag yun. Ang magato, manunod. Ngawa. Ilang araw yung sulod para ma-check na to. Nainanaog. Ayun pa'y, puskab man ni ilang sakyan. Madatom kay bisita diri. Oy, arang-arang kay murag kwartahan man ni mga dagwaya ni. May lang mga kwartahan ni, di jud kasulod pobre ni. Muna ning bagay.
Salamat! Ay, guwapo ni Chip. Ay, oo. Ay, kagwapo sa security. May Di ko buntag, pa Chip! Uy, may bunta ninyo, madam. Ay ka ng Chip! Daghan na bang bisita ni sulod diri karon? Uy, nana di daghan, dikot-dikot say. Ay, di ko Kortahan. Kasi ato day, madam. Ay, mo ato tabi sa friend sa friend din. Ay, si Jimmy. Wala, hindi nila. Ako sa division na good. Namo invitation, mga kortahan na dito ni madam. Ay, wala na namin ka ng text lang siya. Calling me ganina, Kami di text ganina. Dara yang text Chip. Oh, kana Chip. Kami ana mga picture Chip. Eh, ang invitation na mo dito pa manggod nila. Bowling manggod ni Chip. Mao na ang invitation na bilis sa balay. So nagdedit sa lang ni dire kay nakalimot ko nga karon di ay ko. Inya, mosulod na mi Chip. Ay, dili sa pwede kay ato sa nang i-check inyong bag kay bawa na maging mga bag sunod. Oh, sige, why problema. Ibili lang natin eh. Ato sa i-check daan. Oh, why problema. Ay, Chip, why problema? Mo ha. Muha. Ginuod po Chip. Abrihin ang ma'am. Wala lang bago katanawa. Ya, ang advice sa mga dire, na ibili ninyo ng mga bag kay bawal man. Ay, Chip, di gyud pwede ibilin Amo lagi din dalon Chip kay gagmay ra bitaw kayo ni Chip. Uy, unsa kaya tong mga area de diha Chip na lahat sulod nga. Di man di pwede dalahon nila. May mga Gamay. may mga hayop. May mga bisita magdagandagan. Mga basta kay mga hayop dagan. Na, Chip. Maski pag mga baboy o kuan diha, masih pa idasok na mo na diri Basi Chip. pag Di gyud na masigo Chip. taw Chip. Di Oy, Chip pasigo dire Chip kay Naunsa man, gamay Chip? sa among bag. Amo lang yun yung dalon Chip. Ya, bawal man gyud na. na di gyud na pwede ako ma. Chip, amo Ikaw, lang. BFF, Amo kay lang yung dalon. malakot kuan Ang nga makuan ang simba nga. Amo yung dalon kay nang ano. Sudlan manamo mo greenhouse Chip. Madahan ninyo oy. Bawal man. Ay dili gyud na pwede Chip. Ay kami Chip no sos. Di ra ba gyud may mahadlok gyud pud hinuon Chip. Ang among kadlukan, Chip, amo kadlukan, suka kalibanga ra ba gyud Chip. mao ga suka kalibanga ra gyud. Bahala ka diha Chip. Ay kami Ito gyud ni. Ito na lang mo dito. Kaya ni bulo oy. Ma. Awa. Ati kaya ati na ni lahang kuan dai BFF na. Pati mataas ang pathway aning. Oo. Ang abot dito makakaon na jud ka ani. Siyempre, ka nag-chat na baya kung aluto na daw pula na daw kayo ang litson. Ay, talaga! Mao na na. Mao gani. Tara, BFF, naka-remember na Baguio po. Makinita ang lugar dinhi. Oh my God, ano mga... Ay, mao ba? Wala ka PFF. Uy, ano mamalik? Ay, di na lang ka mamalik. What problema? Ako isog man ta. Umawi! Ay, kabalo ka diri mo ni ang ilang rest house. Hindi nakagwapo. Kaya naa diri ka fresh air. Natal diri mga prutas, basi klase. Safety kaya pa din. Safety kayo ni. Oh, basta barangay apiki lang yung pangalan po safety. Ta, sus ay mga dato ang nga diri mga rest house diri. Na strong jud ko atong secure. Guwapo pa naman unta ang secure. Na strong jud. Hindi kita mahadlok. Sige. Dahil record update. Ay, ingon ta kay suka kalibanga raman. Oh, Sus kuyawan gid bilib jud ko nimo gani sa secure niyo kag suka kalibanga ra gid Siyempre. Hindi ka pasunlon. Wato na tuing na. Hindi ka pasunlon. Ang tanaw ko. Tubuang gyud. Ay, di na lang ta mahisgot ato niya. Di na mahisgot. Mimis na ako balak na tagaan siya og kanang Nga bring house. Di na lang. Hala siya. Gikulbuan ko. Marag mauna ni dinhi. Kalayo pa man di ay sa balay sa imuhang friendship. Oh, layo pag yun. Pero okay lang. Nakulbaan ko ko pero ay di na ito nahuna-huna. Ako lang ng Nixon. Uy, ano atong sudlaman nato sa bring house. Sige, Oh. idasig jud. Ano na di na makasay. Oh, ay na nang Marag kulba. Uy, Uy, utruhon na ako no. Nara man to nagalulog diri na pa panglugot, na hold up. patay ta. Mga fake ra ba ni ato ang lang. ipangsuot? Pero ang manglulo okay lang ang maglulo. Ay, oh no. O sige, sige. Taparin tadi na huna-huna ng mga lulo mga unsa diha kay ang atong nuno ang litson nga parte naging pula. Go! Ay, kalame sa litson. Hubog-hubog na ko na. Op. Ham, dapit akong kanya. Suga ning inunaw. Asa mo ito dapit akong pistoy? Ang hold up para ba kuron barag-barag naman ko. Adyara. Hindi mo niya dapitan na yung akong pisto.
Kaysa una diri man ko ni tirada sa una nakakuha yung kwarta yung mo diri. Karon kwarta na po kuan ni ron. Plastar ko diri. Wa jud daw. Wa jud tao. Wa patay ni babao, wa pa ni subida. Plastar ko na akong tungkod. Kining akong tipara tanganan ako ning muog kuan pusil-pusil ko no para mahadlok sila ba kuni pa si Will gamay ana porma ni para murag pusil nay mo agi ron diri ron sigurado tulis ni nya ug naay dalang bring house ug subid pababa pulutan ini lagi do magyud karon murag na nagpadung ba no kay murag simutan ako laig baho akong dunggan ni lihok kani murag na agi mayhon dungagan akong tagay dungagan tagay suga wah bro mas isog yung kuan ni kaya ako man siyang giinom kuyawa yun ako kwarta yung kuha ni Ron isog ni sama ni limnuna ni uy mau din isog kayo kaya nagdaog sama ni kutsilyo daam ni kutsilyo kutsilyo ron di dala day isog na kayo tindog ko kay wala mag ops oy barag man totske pupuguro uy murag nasimutan ako pag ni nagpadung Tama niya kung dalang nag-iagihan. Narungkoy jud talaga. Ang dalan na nga mao niya ang katong sign nga nado rambutan, baryo apiki, mao ni. Ala na ako nagtalibin. Ay, alam di ba nervous ka tawag una nang humba nito ka ng lito. Kabalo kaya ka kapag pinapaulahan sa mga leksyon. Ako nagpadung laig baho dili baho sa kadiri laing yung baho ba pasubida pa ni ba Salamat ka. bisita gini humot kayo big time ning mga bisitahan tingali kay bungga ko no ini Ito, tago Saba, bawin nun. ay, di padayon tayo, may tao. Padayon tayo. up asama Ala, maunag yun. Asama? Yun akong giingon. Ay, unsa may ato dong? Dolo, unsa may ato dong? Unsa may gusto? sama hold up me ha taas ka mo Taas ang kabuta. dol gamay up kwarta ambil nyo mga kwarta Oh, usama na paghatag na magkwarta. Oh, wala pala si Mata Kamot. ay ubos ang amot coach bulsa mga kwarta pagawas tanan Abulsa ang uton? bag tanawa Bulsa na ko. May ambil ang bag kaya na yung kwarta tingali Kapatay imong 1 million. ana 1 million dia ambil ang bag Pag na imong adi hatag ang bag Ihatag. na Ay, tay sabi tay sa kanasa ko. Natay surat. ay lagit ambil unsa bila na ikaw kanay mo bag Oy, Pila. ini. may kwarta ni wala Wala, bring house raban na sulutan. kini pulutan nya unsa man na yung Rilo napay rilo Wala ka rilo pang rilo. Fake ni. Magmahay sit ka. Fake lang ni. Man eh, pick. sinaw kay hinapikan silon takaro sige Hala, silod. Hatag na lang yun ni Marimar. Rilo butang diri sa kong bag butang diri idol kayo ha kay silon takaron dia butang oh napay sing Sigsing? Sing. Dili man ni singsing. Apil sing. Bubot na. Dako kayo. Ilahan kayo. Pag simhot na ko, balaan ko na. Mga sing-sing dia. Unsa na? Buah. Tara na. Tara dito. Ay, sa. Uy, lingon dahil ko lakaw na mo. Unsa man to ang kwintas? Ano di ka sa
Kwintas food, kwintas food, kwintas food. No. Kwintas food. Apilan pa jud mo ning kwintas nga gipamana Apil tanan. pa ni sa kuno lolo. O sige, mao na gusto nimo sige. Ihatag na ko ning kwintas nga may Ah, gusto gusto nimo. nako, gusto nako. Uri mi gyud sa BFF. Sige, gusto Tanaw pa ni na to na. kwentasan ni? Salmo Gusto pa ka na, ni bila, lolo. bila. Samo Oh, pa ni iyahan lolo. yun na, lolo. Unya na, kaya ako pa nag-ingnon. Gusto ba siya nga yang otoy Ah. mabot tatang. Ako saktan. Ay, kabahatan. Ang ako nga tipara, ang ako nga tipara. Pipitag na puta man dahil ni Buwaga dahil ni Tiktin. Giirata man dai ni. Makmakot na kailangan natin. Ikaw dai nang ikaw buka ka nangutang ka usaha ang alimana ka. Pitik-pitik ka rin mo. Walang dako butaha ka. Ang bagay ay sipit. Napay nagdalaman. Huli ni na Ita, sa mong kilid. Malasa! Wala pa hanapon ko, agay! Guys, karon ang shout out time. Yes, Mirabahay guys. Tatsuki. Yes, i-shout out na mo si Laila Apordo. Hello, keep on watching. Si Rosibal Apordo o si Paco Gerson. si Maricel Misa. Shout out po na ko diha si Leonardo Alto Baring Jr. Hello, mga ka-team nako diha. Shout out sa inyo ha. Shout out di ay kang Ruby Geronimo. Yes. Og si sabi nang siya, babaw si Butangi. Oh, shout out na mo si Jong. Jong Kanyete. Kanyete. Butangi. Si Grace Lanutan, hello. Og basahan mo ni Ma'am Shinay diri sa ubos, i-scroll down para diha tanan wala pa na nato na shout out. Shout out di ay kang Jerry Quimmy. Kang Grace Alpichi. O Yes. kang Emily Alaria. Yes. Yes, ikaw na Oh, naman. shout out na ko kang Christopher Salisali din ha sa poblasyon New Bataan. Thank you kaayo mga ka-batchmates sa pag-like and subscribe sa among channel. Thank you so much. Shout out di ay kang Teresa Casanis nga naa sa Kuwait. And before anything else to end this, shout out akong i-congratulations si Geneva Alpichi Barcelona nga nag-graduate siya sa iyang pagka-maestra. Congratulations! Congratulations, gang! Congratulations! And guys, thanks for watching and see you in our next vlog. Bye-bye! God bless us all!